7th District. Ako lang ng istorya ha, kay usa sa akong amigo ni uli mo ko atong Holy Week dito sa 3rd District sa mo ang lungsod sa Barile with Mayor Jolie. Wa gani may magkitang Mayor Jolie, Vice Mayor. O niya, niabot ko rito sa 7th District. Dumanong to ka, nangita mi o ka na bitang isdang bertuhon nga sugba. Now, ang istorya sa akong amigo dito, ingon sila. Sila mo'y gitsugo sa kandidato pagka board member ha, nga magpapilit og mga tarpaulin sa kang manang. Ang ilang ingon, ang mga tao dito, na makita nila, gisuwat og sako ang imungan pambari 4 for governor sa mga lungsod sa Inatilan, Malabuyok ug Alegria. Now, ang ilang giingon nga ayaw na i-appeal ng kana lang sa inyong kandidato, sir. Ang mga balay ha, ayaw na ng kangguyen. Naamoy kang pam diha katulang be. Mao ba? Ingon ana ba? So, unsa man Lagi touching kay no? Unsa man nakapasamot ba ni bisag init, bisag gi pangkihan nag maayo, apil ka pati ka nagkaso. Unsa man wa pa ba ni makapa-discourage nimo, makapahadlok nimo nga kaming nagsuporta nimo, mura magdisamot tinon ka init. Lagi kuan jud maka-inspire nako even more ug mo gini makapadasig nako kana makakita ko pangayon anak ka unya kana bitaw magstorya kas mga tao nga ilaha bitaw kaugmaon mo ilang gihatag nimo pa nga ma'am tabangi taon mi the look in their eyes bitaw and the feel of their touch ba nga ma'am ug akus nimo ba mo ma-feel gud nako bitaw ang ilahang ilang hope ba nga gihatag din ako so dako kay nga responsibilidad. Rick, oy, mo na nga karon ba Rick, ang akong gibuhat, it's not anymore for me. Dili na kay gusto ko magobernador. Ako na lang giding gipadayon og ako ning gibuhat para gud sa tawhan gud. It's not about me anymore. It's not about the digong anymore. It's about the people. It's about what's happening now. Mahal kaayo ang atong palaliton. You know, so dili lang na mao ang reason nako Rick, ang karon na gid ang mga tao kinahanglan na gid nato na sila tabangan ug mao nay gusto ni President Duterte kay mo gina iyang message last giingon ako nga day higugmaa ang Cebu. Hastang ngiga. Mao gina iyang giingon ako so ang nindot ng aning Cebu province kay matud pas to mga amigo ni Asinso ug Mayo ang probinsya. Pero ang katawhan ni Asinso ka